pagkalinaw ni Kristo, maanaa kanimo. Assalamualaikum warahmatullah. Kalinaw og kamangiluyo ni Allah manaa kanimo. Si Mary ug Yusuf. Ang kapasayloan sa mga sala, gugma o kaluwasan sa kalag, Kay iya man ang gingharian, gahom ug ang himaya, hangtod sa way kahangturan. Maumao ra gid ang Christian ug Islam. Mikiplayo kako, madre. Nakigsuod ka sa usa ka madre. Apan sama na to siya, Kuya Rahim. Pilipino usab si Mary. Kuyaw ko sa kanyan ko Islam. Dako siyang hulga sa Islam. Awain ka, biyai siya, kalimti siya Yusuf. Kung musupak ka ako, pakibali akin sa kanyan, ipapatay ko siya! Dead or alive, apan gusto kong kuhaong patay si Yusuf! Yes, sir! Yusuf! Gituis ninyo ang katarong ug ang pagtulunan ni Allah. Ayaw doon! Gihinuan ninyo ang katarong! Inyong gihinuan! Si Mary ug Yusuf. Kinsa ka ug unsa ka man? Ang tawa ko, Antuna Kabes. Ikaw, ako nagpangitaw kalinaw. Suka sakin dimbabanog sa makampiyan. Ikaw, ako may kasing-kasing. Suka sakin adin apuso yan. Ikaw, ako bati kayon og gugma. Suka sakin napakagadam sa kabaya. Si Mary ug Yusuf. Suginanon sa pakigdait. Ug suginanon ni igo lang misubay sa pagbati nga tawhanon. Ang gugma mapailubon ug maunungon. Ang gugma mulungtad kayo. Sinuwat ni Fermin Colliantes Gomez, direksyon ni Algina Bakita, spinner Nelson Tantano, technician Achilles Hisem. Dalit kininyo sa Super Radio Production Center. Kaya mong isipin, kaya mong gawin, isa-isang hakbang lamang at ika'y makakarating, tulad ng puno na galing sa binhi. Human sa firings, nangaon ang grupo ni Sandro. Bisan gamay wa gid sila mailhan kung unsay tinuray nga pagkatao ni Flash. Pilming mugawas ang pagkasiaw. Mausab si Sandro. Dili sad mailhan ni Flash nga nahibaw na kung unsa siya. Unya miabot si Yusuf silang bay. Nasabtan ni Yusuf nga migawas na sa batasan sa iyang magkuwang. Tungod kay murag wa ganahi og malipay nga mibalik na sa Pilipinas. Unya nagkahisgot na sab sila bahin sa kahimtang sa mga Muslim sa Mindanao. May punto si Yusuf. Busawa na lang magtingo si Rahim. Unya gitawgan si Rahim. Nagbalita nga tuwo ka adlaw mahuman na ang pagsambok sa mga kimikalos nga ilang gamiton. Busa gitawgan dayon ni Rahim si Flash. Yang giapura, magkari, igsuon, niya ang laing sumpay ning lahitang suginanon. Si Mary o Yusuf. Khalid Babinaw. 3 days masimbol na ang chemicals. Kinahanglan dili na dugayon si Sandro. Patyon na siya. Kinahanglan patyon na nimo si Sandro. Naminaw ka ba nako, Khalid? Naminaw, Rahim. Naminaw ko. Mao nga, do it, Khalid. Mag-expect ko sa 12. Wa patulo ka adlaw gikan karon adlaw. Kinahanglan imo na mapatay si Sandro. Tins kay naong ni Flash sa iyang ikasulti sa cellphone. Nagsige sa lingi. Magklaro kayo magpinog nga lang yung tingog. Naglikay nga way magkabating lang yung tao. Tinaw ba nimo nga nabati ako gisugo sa imo, Khalid? Tinaw, Rahim. Oo.
Buhaton ko. Buhaton ko na yun. Ay. Tulo ka adlaw gikan karon lawang tagal. Inosente kay si Sandro. Huwag kalibutan bisag kamay. Napatiyon ko siya. Flash. Oh, sir, Sandro. Magandang gatas na mo. Tara. Magtansa ka sa kiran, sir. Ato ko sa kiran. Dari na lang sa kayo sa kusikinan. Mamalik pa man ta din sa kampo. Ibili lang na mo sa kinan din. Okay, sir. Busy na magay kasi mong cellphone karong panahon na, Flash. Class ba ito kanto, sir? Buwag sa bana kay tuwa na sa Amerika ba? Mitambong na mamayhanas sa lubong sa kong asawa. Pila ka adlaw ang pilabay human sa lubong, sige na parawag. Kung dili manawag mo text, bisa ko sila sigutan, sir. Oo ba? Masabot yung kahit nga makikuan pa na ako, sir. Pero wow, sa'yo magkikuan. Ay, kasabot na ko kasi sa kuan. Pero, dili ko eh. Kanang tupig ko sa gandi na kutay pa mabayana. Karoon na hinuuno. Lain na to, sir. Itaram na kintuwa. Hay man lang ba mga kaupan na to? Nagkatag. Laylay ka salmin. Kumusta mo rin ang trabaho sa unit, sir? Una, bahin sa kong asawa o ang kalawa, mausa dyan. Bisa mo sa sir, kung pag kitang suspect. Na naman, Flash. Oh, salamat naman kayo, sir, kung mauna. Mahimo ba akong mahibawaan, sir? Bisan kinsa ninyo, Flash. Wala konsultihe kung kinsa suspect. Sorry, Flash. Di na ko ikasulti nimo kung kinsa suspect ako. Mahimo ba hatagan ko nimo bisan clue? Hello? Yes, sir. Clue. Okay. Kiningi mong gikauban karon, Flash. Ha? Yes. Kiningi mong gikatupad karon sa kanan. Nagkawid siya ka, sir. Hey, Flash. Murag babuang na ko hapit ka magununa. Labihang pinugaay sa kong utok karon. Ano lang makakuha og lead kung kinsa kining tawhana. Pero mabuak na lang hapit nga kungo. Huwag yung ko'y nakuhang lead aron makatultol na ko kung kinsa yung kining tawhana, Flash. Pero huwag yun. Ang tinudanay, nalipay gani ko nga mibalik ka nagtrabaho. At least, nanasa ko'y katimba nga akong sinaligan sukad pagid kaniadto. Nga magkatabang na ko sa problema. Ilabi na yun yung problema karon nga atong giatubang. Dako kay kong pagsalig ni mo, Flash. Manay tinuod. Ikaw, Flash, sa imong bakasyon, huwag ka ba maggahin og mga oras nga maghinuktok kung kinsa kinituwana? Basta na ka na suspect, Flash. Oh, nagsaligsog ko nimo sa Sandro. Oh, sige, magtinabangay tanto ha. Para mailahan nato kung kinsa ka ng tawana. Salamat, Flash. Oh, sa may sula ni mo bag. Kaniya ka naman nagsipit, anak. Nanay mo buto. Ay, mga sinugatan ninyo ni Manang Lourdes o ni Sister Mary, sir. Kinuha ko. Ganun na hitabo mong kininamo. Hasta pa si ng prima, sir. Nasa sinugatan. Pero mas espesyal yung kay si Manang Lourdes kay bago ka. Mamamama ko na siya na ako. Wala ko kuinahan. Maayo ko kay si Manang Lourdes na ako. Mura sa kong anak ba? Mura sa sakop ko sa inyong pamilya kay
Naakasam, nag-iisip na ako ang... Ako giisip sa di mo kayo mong bangkod. Pinag-asap ka na ko ang madre kay giisip sa ko na iksuon. Nindot ka na mag-isip pa itang malagsuon, Flas, no? Oh, tindot ko kayo, sir. Flas, Pitas, oy. ano, hilak man ka? Sir. Oh. Naghilang ko daghan kong mahinumduman ba, sir? Una, ang kamaayon na yun ako. Ikaw, grabe kong kayo. Naghating na tabang na ko, sir. Tingin ko makabaw sa imo kayo. O niya, kinuha mahinumdum na ko sa asawa. Paitan ako kinabuhi. Nagkaroon na ito, sir. Yung nang ipaw ng sikyanan, sir. Oh, kaya nagila ka manggol. Yan sa man, okay ka na? Okay na, sir. Luwag-luwag na akong dughan. Hello? Kalit. Ako nalimtan. Paminaw ka. Sorry, sir. Karang nagtrabaho ko ron. Kawan na ako akong boss, si Major Sandro Santa Cruz. Sige, sir. Matawag na ako ni mo, ha? Pangitaw pagi nga di ka mailan. Kalit. Kay importante. Nagtrabaho ko ron, sir. Kanang kauban ako sa Sandro. Bye. Sige, sir. Flas, Babae, sir. Katong ingon ako ni mo. Classmate na ako pa. Sir, yapon. kadagana mo rin ang imong cellphone, Flas. Gisabukan ako, sir. Ang babae magyapon eh. Tabaga, Flas. O ratagan ba ko nimo og katungod nga mo'y makiksulti niya? Tumagon ako, sir. Sige. Ako tumagon, sir. Hello? Kinahanglan ugma ang deadline sa imong pagpatay ni Sandro. Alam mo ba? Sige. Sunod na lang. Text ako ni mo. Okay. Bye. Ano yan? Sunod lang. Makita, sir. Inguna na agad ang babae, Flas. Kulit kayo. Pero kung imo ng pasaligan, magpuyo na yun. Basta kong suwito, no? Basta kong nakag-uyab, bisag usa, wara pagkitaon. Ay, pagkanindot ani Flash. Salamat, ha? Baby, kiniray akong pasalamat. Salamat kaayo, Flash. Nindot kaayo ang imong gihatag nako. Di lang ko mo kiss nimo, ha?
bindisyonan talang ka. Sinang prima ay nagsayaw-sayaw dito sa kusina nga gisulob dayon ang native nga kwintas. Oye, Flash, taod-taod ka nang wa na makasawa na mo sa pagkaon da. Anhita man ni Udto. Tana, Malordes. Tabangan na to sinang prima aron magluto tag paniud to. Nahalata na, Mary. Flash! Manang Lourdes. Oy, tinunuan nga utan o buwan ang subak mo iya akong lutoon kay paborito kay na ninyo ni Sandro. Salamat kayo, Manang Lourdes. Sige eh. Sir? Oh, nagpalayo man ka na mo. Alam niya kaya hunahuna na. Isudo lang tamo ang upat, Flash. Gitanaw na ko ang mga nawang nila ni Mama o ni Mary. Muras lang mga bata nga labihang lipay nga midawat og misulob sa imong silugatan para nila. Og ikaw, Sab, maglisod kog hulagway sa gibati mong kalipay samtang nagsugdong kanila ni Mama o Mary. Kamu na lang yun ang kong pamilya sa Sandro. Kamu na lang yun kay patay na ang akong asawa. Dilitas guwas, Flash. Parita magsulti ilaw mas punuas kahoy. Landong ug bugnaw ang hangin sa gawas. Dali, Flash. Yes, sir. Oh, kinsay gili-li nimo sa gawas man? Ay, sila si Manoy nimo ug si Flash. Murag yung mga bata. Kain man. Nay, tanawa ra gud, murang mga bata. Basin nagpasiaw na sab si Flash kay labihang nakatuwad-tuwad og katawa si Manoy nimo. Wa gyoy buot ni si Flash. Nagsayaw-sayaw pa. Tingin pa rin ko mas mabayag sa'yo, sir. Ano yung siniyawan ay? Kung yun, nagkalabay-labay sa lumot na sa... Sayang ko siyang bayo, sir. Hindi ka nagkasayaw. Pura ka magbunlod, Flash. Nabalip ng tikod sa step 8. Asigyan mo sa'yo, oy. Pero kita kimpagimpang ang tanawang, sir. Masigyan mo sa'yo, na. Hapsa! Ay, nagamay na sa Manang Lourdes, oh. Manood to na ta. Ay, kalabis sa nunuan. Hangtod karon, misan hapon na. Wa mawa akong kabusog sa nunuan ni Manang Lourdes na kanyang udto. Ito sa inyo, ha, sir? Og, mahitabuan eh. Busog na ba ikaw sa tanan? Biyan lang ko maring hapon. Sige, sir. Paurin ako. Ayaw, Flash. Pagambing yun. Salamat, sir. Ang tunog mo, sir. Amping sab ka. Pasino ako, Sir Sandro. Pero dili ka na maugmaan. Dili ka na kaugmaan pa. Kaya mong isipin, kaya mong gawin. Isa-isang hakbang lamang at ika'y makakarating. Tulad ng puno na
galing sa binhi. Ang mga dakilang gaway nagmumula sa guni-guni. Mapatay gud ka ni Flas si Sandro. Unsay nagpaabot nila ni Mary ug Yusuf. Magari igsuon nung tininyo ang uban pa mga sumpay ning lahitang sugilanon. Si Mary o Yusuf. Sugilanon nga sinulat ni Fermin Colliantes Gomez, Director Alcin Abakita, Spinner Nelson Tantano, Recording Engineer Akilos Hessen, o laing dalit kaninyo sa Sobiradyo Production Center. Ang malayang